Hello, kinsa ni? Oh, si Anoy ni, si Anoy. Ay anoy, katong gula nga. Gulang ko, di mo ko gulang oy, bataron pa man ko. Magkita ta. Magkita ta? Oh, isa pa nga na, magkita man ta. Kita na? Hay. Ning akong tuig may kalibutan na. Nakatuloy na gid nagkataas. Ay, dili gid pwede dili na ko maminyo. Kinala maminyo na jud ko makamatilaw na jud ko uyab. Kato si Kuan ba si James B ba? Gupahan juga ako niya. Kasigir ako paningwa, kasigir chat sigir po ko niyang gi-Indian. Oh no. Tawagan ko na ako to be. Kay para masiguro gid ako kay makita gid meron kay para ma-final na gid na ako be kay para maminyo na jud ko. Tawagan ni be. Kinsa na puning sikam-sam eh. Ay, customer. Sos, kino ko. Mianam po din ang kulang nga. Sige, panguyab. Ay. Ay, may ni. Sabay-sabayan, tikaw. Oh, no. Be, ako nito bago. Nani tubad? Yes. Hello. Hello? Hello, kinsa ni? Oh, si Anoy ni, si Anoy. Ay, anoy, katong gulang nga tambukon? Gulang ko, di mo ko gulang oy, bataron pa man ko. Naunsa. Si Anoy ni kato, nangumusta ra ko nimo ko, kumusta na? Kumusta ka? Okay lang man ko. Unsa may ato unta? Mao gani ito. Kumusta lagi ko? Kuan ka nang kita na ba? Wow! Aw, sige. Magkita ta. Magkita ta? Oh, isa pa nga na, magkita man ta. Kita na? Mabalan ra ni ron. Sige, magkita ta. Yes, magkita. Yes. Parang bao na gani. Yes. Sige, magkita ta. Asa mo ta magkita? Sa Center Mall. Sa Center Mall? Sige. Ako bahala ka na. Sige, ako bahala. Yes. Yes. Oh, yung medyo ko. Yes. Yung medyo ko. Sige, bye-bye. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Wow! Sige. Karon ka. Naibog magdudigay ka na ako. Sige. Kay kwartahan man ka. Total, wala pa ko'y kwarta. Pahimuslan ako ng imong pagkaibog. Sige. Ako nga bisita ko ng tawanan eh. Kikita ko. Sige, magikan ako ah. Tablaw bugang anuya ka. Tablaw ka na. Oh no! Yes. Makauyab na jugo ani. Yes. Makauyab na jugo ani. Center Mall. Asa dapitan Center Mall? Mga tanang pa maglakaw ra pa ani. Bro, gaari ka diri dapitan Center Mall. Yes, ato ko. Mga tanang ra pa ani. Yes. Ay, kuya. Paita dyan nga itay pangidaro na ng kalibutan na. Mao din ni Sintiro, binalayo pa rin ako nilakaw. Kadakuha si Sintiro mo lang. Kadakuha si Sintiro mo, mao din ni Sintiro mo lang. Abot na dyan ko. Teksan nga ako, tawagan na lang ako eh. Kapig text, kakurog di kong kamot. Pas mo siguro ni. Anak ko direct.
Hello? Oh, Jeans B! Asa na ka? Nana ko Center Mall. hulati lagi ko diha. Mupay, napa ko untay customer. Sige po, kapanawag mo. Ana ra lagi ko hulat pa. Ana-anak ko diri, karing naay katubhan. Landong ba? Landong, manilando para di kami itom. Para magpabilit ni mo kagwapa ba? Kabalo ko, bisan pag magsige ko bulad og init. Guwapa gihapon ko. Lapo ko nagpalandong ba ko kay para magpabilit pa akong kagwapo. Oo. Dali na, kay excited na. Ay, oo, dali na. Sige, sige. Hulat ra diha ha. Sige ba? Sige, padulong na ko. Sige ga. Oh, ga color pink ko nya. Ga color pink nya kabalo na ka ning matso jutay. Matso. Na wala lang matso diri sa thermal. Mauna na, kita kag matso mauna na siya. Hulati ko diha, hulati ko. Oh. Basta naara ko diri. Oh, sige. Oh, sige, maghulat ko ha. Sige. Sige, aga motor ka. Gamotor ko. O pag-amping ba ya? Kay wala pa ka maapo. Nalisod ka, ayaw mawala ka. Ha? O sige, maghulat ko. Kay, kinuo ko, excited na kayo ko, Jeans B. Excited na kayo ko. Sige, sige ha. O sige, sige, maghulat ko. Sige, bye-bye. Sige na. Muanan ako. Yes. Bali nito ka na. Uy, sige. Ibog mong gid kay kaayo ka. Pero nagkinahanglan pug kog tabang. Ikaw yung tawanan mo isagot sa akong panginhanglan. Ito na ko ba ako atuog? Ay, salamat. Nagit ka, Jeans B. Wow! Gimi. Oh, salamat. Di mo na dyan kurong gihabalag. Na dyan kurong ni mo, Jeans B. Kumusta man ka? Oh, na naman ko. Unsa may ito istoryahan? Magstorya. Gunta kay naa naman ka. Salamat, Jeans B, ha. Nalipay dyan kurong nga naa ka. Kita na? Ay dili pa. Kung gusto nimo nga sugton tikaw, nakoy pangutanan nimo. Kaya ba nimo ihatag ang tanan? Bisan pagkalibutan, bisan pag akong tiyan, ako ihatag nimo. Basta malipay ka lang, maakop ka ng Jeans B. Sugdan ako karong dayon. Sige na. Sige, kay ihatag man dagay nimo tanan, dili ra ko mudawat ana imong tiyan kay nana ko'y tiyan. So ang ako ra gyung kinahanglanon, mang snack sa ta. Tagay ra ko kus kalibo, kay ako rin mo palit. Balikan ra tikaw ron. Oh, 1,000? Pero sugton ko nimo niya, Jeans B. Sugton lagi tikaw ron. Pero unya na kay baling gutom ma. Kung imo kung palang ilangayan ron, walay mahitabo nga sugot ane. Be, ambi na kay mulakaw nako. Oh, sige, taga-anti ko ron. Sige, kay gigutong pug ko bitaw. Sige, taga-anti ko. Sige. Oh, day 1,000 oh. Imo pa nasukli ana. Sige. Sige, ambi na kay gigutom na kayo ko. Ganina ra ba akong gigutom. Be. Nya, ulat pa ka diri ha. Kay mupalit akong snack dito para naton duha. Para mag-istoryahan ay tagin sakto. Busog tan duha. Sige, hulatara ko diri ha. Sige, maghulat ko ha. Babalik ba dahil na ka-excited na jud kayo may balaan kung sa imong tubag sa kuha. Sige ha. Ay, salamat minyo na jud ko. I love you. Sige, ayaw ra bulas. Mabot lagi ta na ron. Sige, Jeans B, amping ha. Ayaw ba ko biyahe ha? Sige, basta wala pa ko diha. Kay balikan na ka ron. Ha? Balik. Balik ba yung tawon day? Kaya di ka mo balik day. Wala yun yung kinabuhiya day. Balik ha? O sige. Bye-bye. Sige, amping day. Amping. Yes, makuyab na yung koron. Ha? Tama sa tas oras be. Kaya marag taon naman to. Alas 2 pa monto siya ni Gikan. Yan mag alas 4 naman. Alas 2, alas 3. Ngayon ka oras sa siya kapin. Sige lang. Laban ako siya maghulat ko ato ni David magbinuang siya. Oy, gutom naman kayo binulat ko eh. Asan ang tatos GSP? Uy, ni Tix. Ha? Nag-emergency daw siya? Uy, dili siya makabalik kaya nag-emergency? Uy, hala!
Di akong tiksan, nag-akong 1,000. Na. Uy, ni-reply na. Yan na. Salamat ka lang doon sa 1,000. Goodbye. Uy, goodbye na akong 1,000. Maghihulat-hulat pa kog maayo dire. Aga kong 1,000. 1,000 yes. Cheers, big ako 1,000. Wala, goodbye na. Goodbye na. Goodbye na. Goodbye na. Wala, goodbye na. Goodbye na. Goodbye na. Goodbye na. Goodbye na, wala. Wala. Ako binatuon dito. Bahala na eh. Bahala na eh.